Nationwide. Tao, sabog kagikan, sabog kausab, pauli. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Kasagaran nato, usahay himuon natong dakong isyu ang gamayng problema aron kaluy-an ta sa uban. Ugani magbagulbol pa ug moabot sa punto usahay nga basulon pa nato ang Ginoo ug mawad-an kita sa atong pagtuo kaniya. Pero atong hibawan nga ang pag-antos usa ka pagtawag kanato aron kita masantos diha sa pagtuo. Ang pag-antos usa ka dakong gasa aron kita malig-on sa tanang mga pagsuway nga atong magian sa kalibutan. Busa nining panahona sa Semana Santa atong hinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo nag-antos ug namatay sa krus aron pagtubos kanatong tanan. Aron kita mahimpit sa atong pagkakristohano. Dawaton nato ang tanang pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi ug atong iuban ang Diyos sa atong panaw nining kalibutan. Sama nining hamubong duwa sa drama aron hatagan natong maayong panig-ingnan sa atong Kristohanong binuhatan. Lord, I offer you my love. Play it, Paul. Just offer your lives as Paul plays it. Ay, di mo na sabi ka na kinabuhi ay. Tanang matang sa trabaho nga akong giplayan, mapuros gudway ayo. Wagi usang midawat na ko. Nindot man utang akong track record.
ang ako mga previous job experience. Pero ang tod karon, muunom na kabuan nga waagi midawat ako. Ingon anak gid na Rico. Basta nanay pangitaron. Kay bawo karong panahon na sagad ang ilang dawaton doon na ginahuman nga kurso. Unya kinahanglan nga batan-on pa gyud. Mao lagi na nakadaot. Di na skill sa tao mo'y ilang basihan. Ang akong experience, wala na kwenta. Sagdi lang good. Ayaw lang gud kabugnaw dayon. Total, daghan man kag nakamahoan nga trabaho. Pwede man sad kang mo drive og taxi. Mamanday. Mura naman og na-discourage na ko rin ay. Unsa gyud na discourage good? Una-una ha, halos tanan na tumanghigala, nahuwaman na nato. Ang uban gani, lain na kayo tinagdan tungod kay wa pa kita makabayad sa atong mga utang nila. Ang uban nga suko na nato. Yan na patay. Gito ba nga bills sa suga og tubig sa eskwelahan? Saan nang nato ini? Bitaha mo tong dako kog ranggo sa among security agency kaniadto kay makasugakod raman tag ingon na ini. Makasugakod raman kita. Pero karon nga wa na ko'y trabaho murag lain mo yung kaayo eh. Sagdi lang good. Dili lang kita magpakawa sa paglaom. Total, naamay Ginoo. Wa man ta niya pasagdi ba? Ren, sa tinuod lang ba? Makapangutan na ba ko sa akong kaugalingon? Kung naabag yung Diyos? Unsa? Ah, ayaw gani pag-ingon ana Rico. Ayaw ba kalimot ha nga usa ka sa leader sa Couples for Christ. Kung mahibawaan ka sa uban nato mga kauban sa simbahan, basin ba yun niya, unsa na lang unya ilang masulti nato? Gikapuan ko sa kong pagpagkarong ingnon rin. Mao gini tinuod akong gibati karon. Kaya kung tinuod pang naa siya, nganong wa magita mo asinso sa atong kinabuhi nga nagtinarong man tata. Way usa nato nga nagbisyo. Nagampo ta. Pero nahitabo sa atong kinabuhi, pulos miserable. Wa ko'y nakitang grasya nga atong nadawat. Mga pagsuway lang ni Rico. Ayaw ka bugnaw dayon good. Ayaw biyag kalimot nga naabaya sa mga tao nga gihatag ang Ginoo nato aron tabangan ta, di ba? Ikapoy ni ko rin. Gani, naguna-una ako nga ako lang ni hubuon ang krus nga akong gikwintas. Fail na ako. Murag, muna nagdag di malas akong kinabuhi. Rico, ayaw pagsultig ingon ana ha. Ah, kung gusto ka, atuon nato si Padre Dennis. Aron mahatagan kag katin-awan sa imong gibating mga problema karon. Ampot rin. Wa nagyan ko makasabot sa akong kinabuhi. Para na ako. Mas maayo lang siguro nga matapos na lang ning tanan. Unsa? Iyo, ang tanang kasakit din sa kalibutan, lumalapay lang. Oo, natural lang nga bation na to. Nga dili ta makasabot sa atong kaugalingon kung nganong nahitabo ni nato. Pero hibaw ibaya, nga mas daghan pa ang mga tao nga grabe ang ilang pag-antos nga naagian karon. Apan kay giuban Manila si Kristo sa ilang kinabuhi,
sila nagmadaugon ug nahimong santos. Gumikan kay wa sila mutalikod sa Ginoo ug ang Dios usab wa mutalikod nila. Mauusab kita. Kinahanglan nga atong dawaton ang dakong hagit sa kalibutan. Kay kini usa ka dakong gasa sa pagtawag nato isip sumusunod ni Kristo. Timandi, si Kristo nga atong Dios nagantos ug nagpakamatay sa krus aron pagtubos natong tanan. Tabangi ko, Padre. Iampo ko nga malatasan ni nako ang tanan. Di na nako kaya ang pagsuway nga akong gipasaan karon. Dungagi pa ang imong pagtuo niya, iho. Kung nabugatan ka sa imong gipasan nga krus karon, sangpit niya, kay ikaw iyang tabangan. Rico, naunsa gud ka? Nganong imo man itaw nang gilabay ang imong krus nga kwintas? Ipunit pag ginanan mong butang nga, way pos. Grabe naman sad ka, Rico. Nganong imo man pakasadon ang balaan nga butang? Nga ikaw may diferensya? Tungod sa kakuwang sa imong pagtuo og dali kayo kang ma-discourage, maunay angay nimong usbon. Ay nako sermoni, Irene. Nibawon ko ng tanan. Nabungog na ko sig paminaw ng mga istorya, ha? Pasagdi lang ko. Ayo! Ayo! Na, si Paring Leo ay nangita na nimo. Ingna nga, wa ko din, Nauga lang good. Maayo biya kayo na nato si Paring Leo. Daghan ba nagnatabang nato? Paring Rico! Naog sa dali, pre! Doon ako hindot ka balitaan mo, pre! Dali, pre! Adto adayon. Dali. Pre! Congrats sa nang adlaw sa pagtrabaho. Salamat kay pre, ha? Ikaw ginagdaan ako og swerte. Walay kaso, pre. Basta, timanin itong tanan akong itudlo ni mo, ha? Nga, diskarte ba? Para iwas disgrasya. Wala kaso, pre. Basta daghan kayo salamat. O, pohon, mubawi ra ko ni mo sa tanan nimong kaayo din ako. Ay, ikaw yun. Ayaw pag una anak. Basta, importante lang nga, baskog pa ta. Yan natin paginabuhian. Oh, bitaw, pre. Daghan kayo salamat, ha? Unya, sige, aris ako. Sige, pre. Amping. God bless. Mas maayo pa ning ingon ini. Kung wa pa to na ako gilabay nga akong kwintas ka cross. Malagmit nga. Wa, gihapon ko'y trabaho ron. Wag yung kumasayop sa ako mga desisyon. Naghatagling to na ako imalas ng buta nga to. Oh, iyon na. Kung saan ning nagbugol sa kong bulsa. Karon ba kong magbantay ni da? Ang cross! Ang inis ay rinda. Bantog lang doon na sa gabal sa akong karsunis. Iya ginigit pasok o tuyo din, Oh, doon ay may parang babay. Hi, ma'am. Sir, ihatod ko sa airport.
Dali, ma'am. Ako nila ba yung cross? Uy, lang, sir. Nahog ang imong kwintas. Sorry. Dara, sir, oh. Salamat, ma'am. Uy, nakita ako noon. Dimala sa baya ini. Airport ma'am, no? Oh, sir. Agi lang ta sa Sisilek, sir. Aron ta madali. Okay, ma'am. No problem. Ako lang kunuhay ning isulot ang kwintas kay Marag. Relihiyos ning nakasakay na ko da. Nanguros yun si tayo niya sakay. Nindot kayo imong kwintas, sir. Oo, bitaw, ma'am. Ay, natagin tao na isa akong asawa. Abi ni mo, sir. Milagroso baya kayo ng imong kwintas. Kay naaman ko, ana. Akong gihatag sa akong mama kani adto. Nakaluwas gito siyang kinabuhi kani adto. Mao ba, ma'am? Ay, ginoo ko! Buong ni kutsing mikalit og cats ato tubangan. Mikalit na gunong. Sir, atras! Atras, sir! Pero ma'am, di ta ka atras kay naisakyanan sa tong likod. Oy, ma'am, ayaw pag naog. Tabang! Ayun na, ang babae, ditulis. Ang giling animal ay. Buhay siya! Animal ka, eh? Animal ka! Animal ka! What happened? Kumusta imong pamati? Okay ra kayo, Ren. Gainan ko sa mga nurses o doktor nga dakong milagro ang nahitabo nimo. Kay ang tulog yun kabala sa pistula. Wa makalahos sa imong dugan. Tungod kay dito gid sa miiko sa imong cross nga kwintas. Nganong mihilak na ka? Angay kang malipay nga naluwas pa ang imong kinabuhi. Nagpasol ko sa akong kagalingon. Kaya ang butang nga akong ipakahuay bili. Kisaling ko ay o giisip na kong uway po sa kalibutan. May naghatag na ko karon sa akong ikaduhang kinabuhi. Bisan ako na siyang gisalikway. Apan wa gihapon ko niya pasakti. Gilawas gihapon ko niya gikan sa hilit sa kamatayon. Ingon anak kada ko ang iyang kukma kanato, Rico. Ginoo ko. Pasaylo ako sa akong mga saan na himo. Sukat karon. Ako nangihanag akong kinabuhi diha nimo o Ginoo kong Jesucristo. Daghan kayong salamat sa imong dakong gugma diri kanamo. Sir, doon ay nangita ni. Ma'am, dali ma'am. Hi, sir. Salamat kayo sa imong pagluwas na ako. Hi, ma'am. Tungod sa imong balaanong kaisog sa pagpanalipod na ako. Hatagan ti kaog akong ganti. Niya, dawata ka ng cheque. Kinao ko. Kadago ko din ma'am. 500,000 pesos. Ako nang pasalamat nimo, sir. O dili pa na mao. Aduna ko'y nindot na trabaho nga itanyag nimo. At tuwaon niya ko sa akong opisina, kuyog ang imong pamilya.
Kay naa pa ko'y dakong sorpresa para niyo. Ginoo ko. Daghan yung kayong salamat. Salamat yung kay Ginoo sa dakong grasyang imong gihatag nako. Dahigon ikaw, O Kristo. Dahigon ang imong ngalan hangtod sa kanturan. Offer my life to you. Everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you. Lifting my praise to you. Kitang tanan, lumalabay lamang. Way bilian na itong kinabuhi kung wa kita'y kiilang Diyos nga mo'y nagbuhat o nagbuot sa itong kinabuhi. Gihatagan kita og dakong bili sa atong Ginoo. Busag dili nato siyangon ang tanang grasya nga moabot sa atong kinabuhi. Sa kalipay man o kasakit, atong iuban ang Ginoo sa atong panaw nining kalibutan. Ug dawato nato ang tanang pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi kay kini gasaman sa atong mga pag-antos. Mateo 5, versikulo 4. Bulahan katong mga nagsubok, kay sila lipayon. Og dini mga higala, nahug ang tabil na atong sugilanon nga gituyo paghimo alang ning adlaw sa Semana Santa, sugilanon nga naguluhan. Gasa ang pag-antos. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ni Emmanuel Sacu, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayag, soundman Ricky Bangis Garing. Og mga higala, sa di pa kami manabilit kaninyo, aniya ang naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Reco, June Pujanes, Iron, Carol Marie Gikain, Pari, Uji Kumpuk Rakasa, Leo, J. Badayos, ugang sa babaeng nga biktima, Miss Ingrid Vertudaso, inabagan usab ni Jenner Leo Garing. Kining mong sugilanon, gidalit ka na to sa RMN Drama. Hangtod na lang sa sunod higayon, kini si Rhea Arellano maingon kaninyo, ang Ginoo magauban ka nato sa kanunay. Salamat.